Kanilibo na kayo. No. Inanay, dyan din utangan, no? Kung paninglo na, magdagandagan kay mahadlok. Ginagawa mo. Hoy, Berto! Ano pati man imong dagan, oy? Ini trabak kayo dito kung gikan sa tuwag sunod. Dapat na diri, ha? Wadyo kay batasan kalibangon kay ko nimalik na akong tupul. Ako ka na, way batasan. Ikaw, way batasan. Kay paninglon ka, magdagandagan ka dayon. Pasangil naman sa ka, oy. Magpaabot ka kay kalibangon kay ko. Wadyo kay batasan, wadyo kay batasan. Aw, magpaabot, magkading magpaabot. Kung kausa ka mahuman, di ba? Kung sa kinahanglan, mabayran ko ni Moron. Awa na ba kay kalibangon na kay ko galain na tiyan. Ika kasabot, di lagi ko muhawa. Magpaabot ko, karos ako ni mo mabayran. Bahala ka. Ay na kong sunda kay malibang ko. Hoy, di ka sa ka malibang sundon. Tikak importante, makapaningil ko ni mo. No. Taon na kasunod. Pero hindi na ko nilayo ah. Magalibang nagigog na yun. Agay. Hoy! Wapagi kagawas akong tubol. Labot na sa kawad yung kay batasan. Unsa may gisulti na ko nimo, bisan pag-asa ka malibang sundon tika. Ang importante nga mabayran ko nimo. Asa nimo. Paabot lagi mo bayad kung kalibangon pag ay kung kasakit akong tiyan. Malibang gani ka diha basta kay sundon tika bisag asa pa ka malibang. Ang importante makabayad lang ka. Mubayad lagi ko sa utang. Pati wasa sa kong libang kay kalibangon lagi ko. Niingon di kung ayaw kalibang di akong ganahan ka. Basta kay mag-atang ko diri karusa ka mahuman. Makalibang ka kung nagas akong dool. Di na ko na problema, Berto. Imuha na, sulbara na. Bahala ka din, malibang yung ko. Ay, kapungot ba ng Berto? Ay, sus. Kanilibo na kayo. No. Kagawa sige dekana pa. Dekana ng gawas eh. Hunatan. Pero bang pagkabasa sa igit rabasos. Arang kabako. Unya ka nang naghauma naman ka og pang diha. Da sa imong igit. Nya, pwede na ko nimong bayaran. Wadyo kay batalton gibaw na libang ta mo duol jud ka. Ingo beta ko sundon tika bisag asa pas importante mo bayad ka. Bayad na ka ka. Kalipang mangilo sa kugot. Di makakapaabot. Pagdali dira. Di na ako mangutang ni mo oy. Mo mga tindar ba? Bertir bang mga batiya? Saway-saway pa promoy nakakuan nimo, nakaluwas nimo. Tugawan!